Rhasta, welcome back to my channel. No? Today na ata sa top of Cebu. Okay, birthday sa akong kauban. Yan, ato sa siyon sa inadri. So, tara, let's go! Personal thing is good. Ano sa speech? Pala na, so balik na para ma... Sige, sige. Ayos na kayo mga Rhasta. Lamig ilang mga pagkaon. Kung labi na libre, lamig. Basta libre. Indot-indot ka na na kay yahay na kitang city lights. Inoramitan na na. Ay, mga na yung mga nabilin sa demolition team. Hawa na kayo. Pero karon magpabugnaw na pod me. Man na maghapin. Kuha na pod. Just like the old ones. Old times.
Kabugnaw na po kay pahilis day kay man na manugkaon. Man yung view diri kagabi mga Rhasta no. Kita ang city lights.